Basta ka man asa pida ha. Always say a prayer mga kaigsunan. Okay. Unas tanan magpasalamat sa Ginoo minhala. Panlangin nga tos tong labaw magagawam. Thank you kay Lord. Sibong gihatag ka namong grasya matag adlaw. Okay. Unya asa pida mingalan no atos ipang musta si Kunsihal Arnel Cue diha sa Mabulo Cebu City. Kumpare ni Pare Joel. Okay. Kunsihal Arnel Cue, kumusta diha? Kunsihal sa Mabulo Cebu City, kumpare ni Pare Joel. Okay. Tingnan mo subject. Ini at atoy Albanyo no. Abanyo diha sa umabot sa mga kunsihal por diha sa barangay Kawagan. Okay. Mga tatoy family. Ug sa panganaan isda si kuan sab si Anita tatoy buok. Okay, maabot sa nga kunsihal diha napita sa panganaan. Anita Buok. Okay, kanyang tanan sa namino din pita sa Ulango Island, Santa Rosa po. Okay, Lapu-Lapu City. Kini umabot ng mga parinting ng konsehal Muntor Tatoy diha sa Lapu-Lapu City. Thank you kayo. Okay, sa inyong papaminaw sa pagduyo kanamo sa HP. Okay. Bueno, ito timanong karon nga suwatan po no, pinadakin usak ka. Ito. Usak ka babae nga mapatawag lang siya nga susit. Kinigibatan udua sa radyo ni J. Badayos. J. Badayos ni ha. Usay malimot ta, usay Mari Arellano na ito na pagsuwat no. Diya si J gini. Ato ring mailagin na ito sinuwat ni J. Badayos. Mapatawag lang kini sa nga Femia sa kababay. Kiksunan, dito maglangan ang atong sender si Femia. Kini akong problema, bahin sa akong igsuon nga babay, akong manghod ba, grabe ka pala away. Baka ingon lang ko nga pala away, kay sige magkakitag away. Maapil baya kong kahasol, kay ako baya siyang manghod. Bueno ha, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Panahon na para magsaya! Forget mo na ang problema! Dance para sumigla! Rock and roll hanggang umaga! Huwag po type ang magpa-cry-cry! Tayo po ay todo bigay! Kaya join na lang kayo! Let's all have a good time! Hey! Di ko sayang magbawla ka! Ang say ko lang magpabunga ka! Stop ka na sa pagdurusa! Ride ka na hanggang umaga! Di ko tayo pag-cry-cry! Tahip ko ay todo bigay! Kaya join na lang kayo! Let's all have a good time! Bang, bang, bang! Ay, kapuya, ay ko tasa dahil. Very magkata-kata na dahil. Nasahay ba, exercise o natutong ba? Kinahanglan yung exercise na yung ba? Aro di ka, mayukon! Bayukon? Oo. Mao ba? Mukanta ko bayo ini, ba di ko bayukon? Oh, di, kanang bitiron ka, sige, utong. Sige, gutong. So, makag-winter side, tapoy ba yan mo? So, balik ka kay, sayo naman ang kwaon ng glitter. Balik ta, practice na kanta. Kay wa pa ni Sud. Hala, ato siyang paabuton. Glitter, day. Ano nga? Supsupon. Supsupon? Himo, uchi kinini. Ano ka, basta sa di mo. Oy, on the air, ta. Oy, no. Oy. Uy, si Durig ba nun ang balas akong mangod? Matabang siya siguro na siya ni mo. So, kahit tuyo ano yan. So, kaya nito. Agoy, duda na ko ini. Nakakita na sa tingalig away ang iyang asawa o mapatabang na sa gid nako. Kita gyud tao ka kay mangod. Pida. Usa ka diha? Ha? Mura ka gahi butukan. Usa ka. Kapoy na mga kuan ni igsuon na gud. Bida ani niya. Uy, halos ka na si Mana, makakita gyud away. Tanadayon mo, tanan mo kay si Tunya Rabay iyang ikaaway. Ha? Nagbugmo naman kuno andro ha. Bida gyud ani niya. Uy, tada dayon mo. Atong atuon ano ha? Nga. Nalabot ang mga talo. Abot na buhay lagi ko! Buhay ko ha! Buhay ko! Kaya magtiwas man ito niya. Pweh! Ni! Natuto nga kung baba ni Malaga kining akong ngabil. Buhay lagi ko! Ma! Pagtuyo lagi doraw sa ka eh. Uyo! Pinga kami mga tanod ba bidag. Pulaan naman minimo o nang bida boy. Sige lang kitag away nung sa taong ka eh. May kay naabotin mo mga tanong itaon! Ayaw na nga bot mo. May kay ni akapin niya. Nay, pusa ning manghod mo eh. Nay, ipulaan ang mga taga lupon ini lupon payapa. Mga lupon to kata payapa. Salamat taon kay ninyo ha. Manghod sa unsam niya. Salamat Kitag away. Salamat kini imo kanya abot mo. Pastilan. Sige bugno ninyo ha. Unsa naman sa di kabuangan nimo ha, Dura? Bidang anong gaway naman sa taon gusto niya Dura. Pular ba yung lupon payapa ninyo? Tubag ako ay! Unsa nang sa kabuangan ni mo? Dili ako ang buang ate. Kung dili katong hanggaw nga tunya. Bueno, imok, kami na'y bahala ini akong manghod. Og salamat kay naabot imong mga tanod ha. Dura, tada, ihadot na kas inyo. Tana dayon.
Wala sa ako sukod-sukita nga akong manghod. Amo sa gihatod sa ila, unya pag-abot sa ila, diha na ko nasayran nga tungod di ay sa iyang utang kang tunyang ilang giawayan og diresulta sa ilang panagbugno. Dura pastilan intaw nimo, oy bisag unsaon kag kwintada, ikaw gyud mo isayop. Nganong ako may sayo? Ha? Kadito sa nga kong giutang niya, tubuan ako usa ka gatusod sa usa ka buwan. Muna yung sabot. Unya, duha pa man ka semana. Duha pa ka semana ka pin, sukad nga nangutang ko. Mauning 50 pesos sa nga akong tubo. Unya, di man siya musugot. Nangisog noon. Oy, abi ka mo dura. Kanang atong utang nga motubo ta og usa ka buwan. Bisag dili pa na mo og usa ka buwan, ha? Nga mobayad na ta, automatic yun na nga usa ka buwan ang imong tubuan ana. Bitaw day, bitaw. Ana mo yun na day. Bisag anha pasponsya pa na. Kung doon nagli kay prenda, kung lukato na nimo bisag pila ka semana o pila ka buwan, ang imong giprenda, usa ka buwan gyud ang ilang tubo ana. Nonsa. Ay, di ko ganahan, ana. Basta muna ako, 50 ra akong itubo. Kay duha pa ka semana ka pin, sukad ang akong pag-utang niya. Unya, tuanang tunya ang kwarta imong gibayad. Di anak ko. Wala lang na ako din paghatag kay waman, impas ang akong utang niya. Impas sa away. Uy, dura! Unsa? Ang tanod kasi imok na sa sirong nangita nako. Oh, sugo ko no sa kapitan. Ngano man kuno? Ay ni ato lagi taos to niya sa Vice Barangay Captain. Nya mihangyo sa taga barangay ba nga maningil ta utang ni Dora ang taga barangay. Umudawat lang kuno siya og tubo nga 50 pesos. Ang importante kuno mabalik lang iyang kwarta. Ay, tata na. Kada ugon tang tanod nga si imok. Mao ba imok? Di na lang nila ipatawag si Dora og ipatubang nito niya dito sa barangay aron adto pa bayron si Dora siyang utang. Di na lang. Dili na lang kuno bay birne. Mao ba? Kay gipulaan ako og tan-aw na ang kapitan. Basta mga lupon lagi. Ya, may hangyo ang kapitan nga ako nalay mo anhi din ni kay suod man ta. Ya, aron tabangan ko ninyo sa og explicar ni Dura nga ibayad na lang tong kwarta nga wa niya gidayon og hatag dito niya. Buenis, sige. Sige, bueno imok. Sige, tanaado ta sa bahay sa akong igsuon. Kuyo ganong birni. Sige, kita na. Amo na yung giadto ang bahay sa akong manghod. Nagsigimig sangpit kay sirado mangkultahan. Wag yun itubag. Taod-taod na nambu sa bintana ang iyang bana nga si Durig. Kung matod niya, natuog ko na si Dora og dili makapukaw. Pukawa na, Durig. Kaya doon na ko'y tuyo niya. Doon na tuyo sa imok nga tanod. Bitaw rin, pukaw rin koy. Unsa? Uy, Durik, pangutan kung nasa'y tuyo ni Imok. Nya ayok sa paa nga nagmatan ako. Klaro kaayo nga gisugo na si Imok sa kapitan aron maningil sa kong utang nito niya. Ay sige na bay Durig. Palihog lang ko pukaw ni Dura ba? Unsa nagigda na tingin na siya nga wa matukoy. Utong tutok aron matug siya. Tunto. Unsa? Sira bay bird. Ay! Reg! Bukawan na Reg! Pindahan mo Reg! Reg! Hoy! Tingog boy! Bay do Reg! Unsa ba tahon ka oy? Unsa man bukawan na diyan? Unya oy! Unsa man ka? Unsa man daytoy ninyo, boy Imok? Gisugo ko sa kapitan oy unsa? Aron kuhaon lang tong kwarta nga wa dawatan nito niya. Iyan lang kuno nang dawaton hasta ang gamay nga tubo. Usingan? Daan pala gichuko. Oy! Daan pagkutagan dyan ako ang tuyo. Klaro nag-empate. Ablihin ni pultahan, Durig, be. Kaya ako'y mupukaw na akong manghod. Ablihin ni pultahan, be. Human gablihan sa bana sa kumangod ang pultahan sa ilang bahay, giadto ko dayon si Dora, ug wa di ay matug ang kanahan, kay nahibaw siya sa tuyo ni Imok. Unsa? Nagasto ni mong kwarta? Bitaw. Gidangat ron ani. Uy, pangitain na nyo paagi, oy nga, mabayaran ko, oy, unsa? Gamay, biya itong kandidara taon. Kanang, kuan man, kanang, doon ako tinaguan diri nga. 200 pesos naman. Sa niya nga nung niya dawata. Ako dahil sayop. Uy, bayrin na lang ninyo eh. Kuhain na lang itong para po konsumo diya. Sakto na lang nga, uy, nga, nagamit na to. Ang tot sa mga sweldo. Ate, nga lang si kuan to, ito niya ba nga. Sa sunod adlaw na lang nako bayaran. Kay sweldo naman ni Durig, sunod adlaw. Pastila ni mo, Dora, paitag yun ni mo. Gamay ra gyud kinang kandidara nga ato pang ipaugat. Be, sige, be, amin ang 200 ni mo, be. Kay ako'y puno aron mabayran sto niya. Pagdali na yun, Dora. BX
Ako na lang ni puno sa kuwang aron lang mabayran ang giutangan sa kong manghod. Ug dito sa bay, may mayan ko sa kumbana. Dong, Sa ingon nga kanang nagdinaw ta diba pero permitiho na nimo dahil magsalig mo na igsuon nimo. Magsalig na ikaw may dupa sa iyong binuang. nya gusto day ka dong. Nga, di na ko siya dukhan. Unsaon maapil man ko sa kauwaw, kung di na ko sulbaron ang problema sa akong manghod. Kaya ang mga tanod, kung doon na gani, mabuhat na dili maayo ang akong manghod, ari man sila lahos na ko, musumbong man sila nako. O kuan kay ako istorya rin ako de. Stingi ko rin kausalan ko. Nga di ka manghilabot kung doon na problema na manghod mong buhaton ba. Stingi nga di ka manghilabot kausalan. Durig, hoy. Tanaw mo rin ko ng atong tukaran, oh. Maupay pagpanilig na ako, ha? Nanasay mga sagbot ka nagtapok. Ay, mga plastik og papel oy nga napalit sa hangin. Gikan man na sa tukaran nilang si Magod. Kung nanilig pa na siya, buong tayo sagbot nga mapalit sa hangin nga anak tugpa sa tukaran. Ay, pabutan na nga mapalit po nagbalik po dong sa ila. Magpaabot pa ta? Tapulan sa din tigwa nga, uy. Pikani, bi? At tuon ko ng tigwa nga, bi? Hoy, Dra! Basta kita na po kagaway, ha? Tungol na yung mga sagbot nga palit din sa tuwa, hoy! O, padung yun din silang si Maron. Ha? Dili gani na silhigo ng mga sagbot sa tuntukaran. Bugnoon ko ginatigwa nga. Ha? Kaya ni mo, Dra. Kusyo ka, bayasagin. Ay, di na kinahanglan nga magpaandar pa ta ceiling fan. Hoy! Ay, Nang sima! ay, Magdaasan mo gnaong, oy! Dora! Ngano ka naon sa ka? Nakakita ka yun nga naasi mo nang imong sagbot dito napadpad sa among tungod sa among tugaran. Wano din imong silhigi? Kung sa nga nagpaabot ka nga ako'y silhi ka ng imong sagbot, bagaagnaw ni mo, oy! Ay, Dora, nahuman akong panilig sa akong tugkaran, oy. Anang basura nga naparpad sa inyong tugkaran, di na ako. Sa ilang may intaw na. Unsa? Uy, wa ko makakita nga naniliga sa inyong tugaran. Busak ko ang mga sagbot, silhigay na, o daspan na. Silhiga tong sagbot na tuwa sa kong tugaran. Kung di ka gustong bugnoot ka, Ay, kog bandar ha. Naunsa ka ba? Mura ka magnagbandar ug imong dinaog-daog. Naunsa ka. Nagtokat ka lang dili ka mo sukol ug bugdo nimo sa. Nag-anad ka na lang ha. Halos na ng tao din awayon nimo kung masuko ka. Ha? Nga way egong rason. ay unsa man. Silhigo ni mga sagbot sa among tugaran, dili. Del, ada ka lang. Agay. Panghuno mo! Hoy! Magkailagi ka. Oo, sorry. Unsa man ay? Oh, Ha? Sa kuno? kuno ison bugno kita sa bugno eh. Bita gid ning manghura. Uy, Hay, puyo diha. Sagdi naman hudi mo. dili igsuon ako siya. Pagpuyo diha. Igsuon ako siya. Adtuon ako siya. Adtuon ko manghod. Di unta ko gusto nga moadto hasta akong bana pero unsaon manghod man ako nakakita magbugno. Apan gisupak din ako akong bana oy tungod kay ako magigsuon si Dora. Pag abot ko daghang tao nagtapok og si Dora gigunitan na sa tanod nga si Imok. Hasta silang sima nga iyang kontra gigunitan sad sa mga tao kay musukol man sad siya sa akong manghod bisag idara na siya. Oh, sige lang kita. Kita tagaway na to. Unsa nang tao is Dora? Hoy! Buhay ko, ha? Imok, buhay ko. Kay magtiwas mo ng tigumang gawan. Ay, Boga! Kapila na basta kay nga dili ko musilhig sa sagbot kay napadpad na ko sa inyong tugaran dili to ako buko ani mo dili ka kasabot oy. Ay, baka kung siya katuwang ka. Iba na yung sagbot. Hugawan ka dako. Pagpuyo ha Dora. Naunsa naman taong ka oy? Ako isilig anang sagbot sa imong tugaran ng sima. Aron mo takom ng baba nimo diha. Ako isilhig anak karon gidayon. Aron mahuman ang problema nga may ilang giawayan, ako nagisilhigan ang tugkaran ni nang sima. Paghuman, okay na. Ako siyang gidasta sa ilang bahay ug akong gikasaban ng akong manghod. Ikaw ba Dora ba? Unsa man ha? Di ka gibadutlan og wow nga halos na ng tao dinis ato, ikaw ra may gisumsuman og mga tabi, ha? Nga ikaw pala away, di ka mauwaw ana, ha? Ha? Bitaw pala, away, bitaw ko. Pero doon ako'y rason nga nung mga away ko. Ha? Wag ko kakita nga nanilig na si Simal silang tukaran. Klaro kayo nga yan ang sagbot nga napadpad sa tukaran sa hangin. Klaro kayo na. Ha? Ibutang ta nga napadpad sa hangin. Sa din ang sima di ay, ha? Ang hangin mo ay nagda sa sagbot sa inyo. Ang hangin mo ay awaya, ayaw si Sima. Basta ate, makik-away di ko basta ako nahilabdan. Ha? Bahala na mapriso ko.
Bisan pag mamatay ko, basta makig-away dyan ko kung ako binuangan. Dora! Ay, paita, Bernie. Ay, Wala. Tana. Sige, bati no. Ha? Tanaw ka. Ikaw na nilig sa bot, ha? Hilom to si para hilom na imong manghod, ikaw nilig sa bot. ay, ambot lang. Anong manghura? Wala ko kasabot sa ibuhaton ako. Usara lagi ay. Sige ko balik-balik ani ha. Balik-balik ko nagsulti. Pasagdi na imong manghod ay panghilabot. Pasagdi nang may musulbad sa kabuang. Dong, Bernie. Asa na madudong? Tuwan sa gawas ay, nagkalingog sa kaysakay sa trak-trak. Sakto sa niyang ihatag sa kong amigo nga truck, no? Ay, nakapalit mo sa bago, mga ihang gihatag na sa kong anak lalaki ka na yung duwaan ka ng truck. Ay, sakto rasad kayo. Madura, ang akong tarak-tarak gitawat ha. Uy, kung saro? Nagkilak man niya ito, anak. Gitawat ko doon yung trak-trak. Animal, malintian dyan ako kining mikawat sa duaan sa itong anak. Dudong! Kinsa mikawat si mong giduaan ha, kinsa! Kinay, day. Batar sa tingalay na naglabot sa duwaan. Dinila ka, ako lang mo ito dito, ha? Dinila ka. Kita ang duha! Tana! Oh my God. Ang kuro man ang gikap yung trak-trakot. Kanang bangko sa yung sakinan nindot man. Kuro man gikap ka diyot. Gikap ko Ikaw di nga apo ni si Ma, ang nangilabot sa trak-trak sa kong anak, ha? Ikaw di ay! Ni Adam lagi trak lagi. Waman lagi ni mawa. Waman lagi ni kawata. Dong, ha? Juan, yang giuli nako kay hilak man ko. Makakay, ako rin yung unitan ka diyot. O niya, ang ko niya sakay ko ka diyot. O niya, ingon siya, ang kawat niya, yung trak-trak. Ikaw bata ka, ha? Naglagot na ba ko sa imong apuhan, ha? Kay dili makamaong manilig sa itong kanan? Pole sa inyo! Ay. Ya, ha? Natumba ka lagi nga akong gitong buangan ka. Kaya ko ito, dapangutan ni Dong. Lah, nakadugo ang tuhod sa bata. Nakadugo na bagnos sa mga bato. Awa, Ha? nakadugo ang tuhod sa bata. Ay, tuod. Nagadugo to ng iyang tuod. Ay, sige, ulit ta. Ulit ta. Dali na, ulit ta. Gidakop na sad sa mga tanod si Dora nga akong manghod, kay nireklamo man sinang sima dito sa barangay tungod sa nahitabos iyang apo. Ako na lang gitumana lang akong bana, wa na ako magpakita aron mutabang og sulban sa problema ni Dora. Mao ba imok? Oo, Ihatag lang si Duri og para palit og tambal sa bata. Mga pangosugod diya sa iyang tuhod. Pangosugod, magdugo lang. Oh, to dugo man kayo, suko kayo si nang sima. Nakadugo man yun. Ito na rin, tanawa. Sulbar ba kita problema si Migsoon, nga waka, naunsa. Nya imo kung sa man okay na sila. Wala naman ang sagnon mangitag samog si nang sima noon. Kay gisikreto naman ng durig og hatag kwarta ang tiguangon. Mga, wala na mangitag samog at tiguang. Ay, kanus aman taon mabut aning manghuro, kanus amon. Hala, usa nasa punuan sa dakong kahoy. Ako dakpon be. Gamay man na nga sa danaw. Okay. Hala, nilupad siya. Ako'y natug dun sa akong aping. Iyay, agay di pa akong naong iyay. Mama, madula tanong na agay. Si Dodong maro nagilak sa gawas. Uy, gipa ako na siya. Katatalig sig away sa gawas na. Animal. Lintian gini rin kinsa nagpaak sa kong anak. Bantay lang gini. Ha? Uy! Ihuboy man ang aping mo. Isa ni paak ni mo. Dito kong kaway mo. Dito kong kaway. Gamay nga sa nanaw. Akong gidakop. Nilupan man siya. Ipaag lang ako aping. Agay. Patay pa mo rin pinaakan manig ng pinig ng imong aping.
Di, tempa magkuha ko dos por dosa nga kahoy. Atuon ko ng punuan sa kahoy nga ingon nimo. Diyan ang bay sa lapinig ay. Patsun na yung tanang animala mo, ha? Kini. Ya, bungkag lagi mo! Uy, agay! Hala, nandun pa sila sa kong anaon. Pe! Wah! Agay! Kasakit! Gipay sa lapinig ang kakong naong agay! Tabay ko! Agay! Mo nali ako nakita si Dora nga nagsinggit, nagpakita ba nga puwerteng hubuyag yun sa naong ug ngabil. Halos di na gud mi makailan niya kung kinsa siya tungod sa kadaghang lampinig nga mipaak niya. Nasuko siya sa lampinig kay gipaak ug usa lang kalampinig ang iyang anak. Aw iya magisuong ang bay ug iyang gipuspusan. Mao nga siya mo oy nasugamak tungod sa kasuko niya sa maong mga mananap. Naglaba jud akong uwi ning manghura unsaon ganin ako siya no? Unsaon niyang batasan? Grabe ka pala away. Unsa man og kamo ang kasultihon? Pimya. Ate Pres! Okay, ang sino na ito ka ng adlaw? Si Pimya, kinis Pimya, Ate Pres. Pimya. Sige siyang luwa sa iyang manghod nga palaaway kayo. Oh, di Ang katapusang giaway sa iyang manghod, Ate Pres, kay iyang anak napaakan maglapinig. Ay, gikulatan yung bahay sa pinig. Iyang bunal-bunal na Ang dito siya. katapusan niyang giaway alam pinig. Mao ikatapusan niya, wala nagkaanam ni kaway buot Kain iyang manghod taon nga si Dora. Hasta lang pinig, giaway, gibunal-bunalan, pamakon ta sa pinig, Ate Pres. Kuyaw kayo. Tagbaw, bakubak yung naong eh. Wala ko sila kailang di ko Dora. Ni Dora. Kung kinsa na. Mao to ning uspim niya, tarong pa kaniya akong manghod. Hasta lang pinig dirahan man taon. Supak tungod sa kasuko taon sa maong mananap. Ako naglabad o taon niya. Kuyaw kayo na. Ang kanarbang magbukod sa pagkina nimo? Bukod eh. Oo. Labi na tong putyukan. Patsyukan. Ay, may kala. Patsyukan lang pinig. Putyukan na, Pres. Magpatay mo Ang tao. katong patsyukan, katong tagas. Katong Tagpo, no? Oo, kanang nabay mo, kanang dugos. Nagkasuway mo paak na patsyukan. Gamay ba? Gamay ra, Ate Pres. Diri sa kanang suslain na lagi kayo. Oh, Diri man sa dugan, isu lagi itong nagdrama nga ang daghang kang punuan sa kahoy niya daghang day patsyukan. Maglupad-lupad. Paak bitaw ko nga rin sa may duganlan. Ay, sus, lain na, kanamurig nanginit. Ang akong, Nginit mo lawas. lain na lagi. Kasi ano dito iban sa gipakal sa na siya sa dapit sa may iyang bugan dapit putyukan doon sa kibaw ga. Ano dito man sa... Isod ang kuan, isod ang putyukan dito. Ay, tungod sa kadaghan, no? Oh, upi ang kanang karsunis lang. Oo, dako. Oh, saka dito. Muda, oy. Kaya ipo mo siya iyang ana dapit Baksa. niya. Dapit Lain sa na may lagi. bugan, may paap sa sakita lagi ko no. Sakit kayo na murighan. Oh. Nanginit, nanginit. Pero kanang putyukan tabangan ka ng mga Grabe. Dusitos ka buok, mga 20, 30. Ay, mong naon, di may itsura. Ang kaling putyukan Goliath, mo patay yun kinig tao. Patay bitaw. Doon ay, Ang na lang pinig, dili kayo. Dili kayo. Dili kayo. Ang kanong putyukan natin, Pres, istorya taman eh. Doon ay mangunguang putyukan para dugos. Ang ilang buhaton anak, magdasilag taro, na doon ay daob, na doon na dito sa taas. Aron mo aso, ini kaso. Kaso ba nasa indoor bam kanang mabuhag ko? Di, wala sa amo na sa laing lugar. Okay. Sa laing lugar mo, nag-istorya na ako, kay mo ilang trabaho dito. Magdasilag taro, doon ay daob. So, ini kaso anak, ka ng mga putyukan manayas. So, ilang paon tong dugos, anak. Parido. Lahi po ng ligwan. Baman. Lahi po ng ligwan. Ang ligwan, wala pa na yung Kaputyukan. krus, parido. Naanaan ka po yung dugoslan. Naagapon po dili, pero yung kadaghan sa putyukan. Karolan. Karon. Ang kaning putyukan, nga nung makamatay yung tao, inig paasuan na natin, Pres, manglayas na sila. Inig kapanglayas na nila, kung makita ka sila kanang ilang kaaway, nabaroy kabaw, nabaroy tao, nga galataw, ilan nagtupahan. Ang nahitabo, dito na peso sa kalugar, ng ako amigo, gipuhag ang putyukan. So, nanglayas na kay gipaasuhan. Karon doon namin yung kababayan, sunahan galakaw, magditupahan, namatay, ay! Naglago to. Kung doon ka man napagkuhan, kanang putyukan, basta musuhod pa kasbay, musunod yun na nimo. Ang kanang sompa ng putyukan, kung atakiyon ka na, tidlom kas tunaan sa kabaw. Pero nga naman nga kung kinsa nagpaso mo na to ilang Dili man, mulayas Aso. naman na sila. Dili naman na sila muduol. di ay. Oh. Time sa, balik tas problema lan. Unsa yung pangunta na, Alan? Katong magkakitag away pirmi ang iyang manghod. Gili. Asa ka? Di na mo sinig putukan, mag-screen man to. Isa balik. Udag kayo. Unsa, Goliath. Ah, sige, le. Unsa, gili. Unsa ba? Pero karon ba mo na ba mo kadang ang manguhag putyukan dito sa gawas ba sigarilyo naman lang ano eh. Bulutan.
Sigarilyo na lang. Ang Sige. ilang gamiton. Katong bip-bip, ano si tawagan na? Dili, sigarilyo. Yun ka na sigarilyo. Tabako. Tabako. Di mo daw. Maglupan mga putyukan. Gamay ra ng tabako, Eh, Goliath. may sos. Ngilgi kay mga Usaman, uwan. hoy. Kanang sa Indonesia, Ate Pres. Tadawar ko na sa kuan, sa YouTube. Gulyat, unsa man, huypan or idulit, unsa man? Hoy, panra, anak. Adlok na sila. Maglupan. Hadlok. Adlok kayo sa magdakig lighter, bagal. O mas lindo tong ako. O, saan tayo ba? Huwag mo kumagamit og sigarilyo. Yes, sir. Ako lang gidulit. Lain mo tayo mo kay imbis huipon, imo ang suyupon. Kandiot lang. Okay, o saban. Kung- Kani ang problema ba? Kani ang manghod. Arip mo tana, be. Sige pangutana, sige pangutana, sige pangaway. Ah. Manghod karon. Ang katapusan lagi kani putsukan mo aw kaning lampinig yang giaway. Oh, lakto ka istorya, dili siya mahadlok bisag kinsa pa yang ikakontra bisag bugnoon pa siya. Ah. Sa dihang ipa-access ng pinig, wa na gyud siya mahimo. Wa na gyud. Oh, karon. Karon. Genesis 1, Kaya, Genesis 1. versikulo 24. Di ba Bible po tiyo Unya mi Paminaw gili uy no. Genesis 1, versikulo 24. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, Karon. mga kahayupan, tanang matang sa mga ihalas nga mga mananap. Ah. Diri sa versikulo 26, mingon ang Ginoo, buhat unya mingon ang sabang Dios, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam ug sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mga mananap. Ako ning gibasa, kay niya mo gud sa Biblia nga kita kunong tao mo'y magbuot sa mga kalihukan sa mga Kunya mananap. ano ni matakabuot na putsukan ba be? Karon. Ang Asa mo dapit be? ay sa nasumpo ko. Ang Nase, ang kita ko ng tao may mabuo sa mga mananap. Kunya ano ni matakabuot na putsukan ba? Ako naman tabi. Sa aysa na supo. Aysa! Giba. Dili, kay kaning mananap, di mo madiri nga sila magbuot sa mga tanang mga mananap, nga langgam, dali nga no? Ah. Katong gibuhat mo ko diya sa lampin eh. Ay, dili mo na. Ako nang mananap, ako nang putsukan. Kasi bilas mananap pa. Subli tawag mo na hayop? Insect. Ay, ang mananap ka ng mga kuan. Insektor ko! Dili, mingon gani kang mananap, hayop, daanan na Daanan, sa tanan. Insekto, Mingon gani ko. kag kanang gani mingon kag animals, hayop ug tao may tao daan. bitaw. Oh, hayop ug tao daanan na yung animals. Okay, Karon. karon. Si imbis man gud sa may magbuot sa mga mananap, iyaman kung ipasipadan. Sipadan. Oh, karon. Karon. Kung ari na kani sa Old Testament ha, kung ari na ka dire sa New Testament, ari ka sa kay nyo og old. Oh, karon kung ari ka din sa New Testament, Juan 19, versikulo 27. Okay? 28 na, I'm sorry. Ah. Juan 19, versikulo 28. Ah. Humanini si Jesus na sayod nga ang tanan na tuman na aron pagtuman sa kasulatan, miingon si Jesus. Ano siya? Giuhaw ako. Matutiog sa Ginoo nga. Ano mo katawa? Sure da pagbinaoy. Tinood lagi. Nikalit balik ko kang trans. Nagkatawa to sa ibong tigok. Oh, lagi sa Juan sa 19, istorya ni Juan Jesus. 19, versikulo 28, niingon diri si Jesus. Ah, Giuhaw ako. sa unsa man giho siya Ako ning gibasa tungod kay ang pag-translate ba to paso sa kapare kini gingon og giuhaw ako sa dili sa New Testament. Dili lang nga giuhaw si Jesus sa tubig nga mainom kundi ang yang gingong giuhaw dana sa ato mga binuhatan nga dili maayo. Mubot na sabot. Ah. Oh, nagsampit siya og pagbasol. Kanang ingon ana bag imong palawman. So ako ni siyang gibasa sa New Testament ug sa Old Testament. Kaya sa Old ngun kita may magbut. Napasipadaan man gud niya ang mga mananap. Og dili sa New Testament katong ingon ni Jesus pati sa atong mga binuhatan sa kalibutan, ang iyang binuhatan nga pagkapalaaway. Karon, kung ari ka mga katigwangan Goliath, na may mingon nga, di ka baan. Nga naman. Di ka baan, tingnan siya kay, palaaway man kayo, bisag, udya ko bilang gaba ka na makigawag kay maguwang sa edad. Kaya ka lang sa gamay pa may bata Goliath, in fairness o bang relihiyon, no? Ah. Kanong tudluan mo na pagpangumpisal, apil ba lang gingon nga, nakasukol ko sa kung mga ginikanan o maguwang sa Apil mo edad. yun, apil. Tabi na dito sa Apil confession. yun na. Bisag unsaon nimo, apil yun na. Kaya Napa ba ako Bible. na ron sa inyo confession nga guide? Ako nakasuko, ako nakapamakak, ako nakasalang og simba sa adlong iglilihi. Ako nakasukol sa kong ginikanan ug maguwang sa edad. Asa nang putyukan Na. ahak.
Ang gawin mo ba ito? Kaya siguro mayroon kang review. Mayroon kang review. Nagkatsukan ay. Basta kay gibulutan og aso ang punyukan, punyukan. Aron. Ang ako way aso simhota. Ah, Salamat mo na kating talaman doon. Doon ako ang paso. Sino? Ah, ah,